ato sa ning hatagag pagtagad kay di aman say babae nga giingon nga ni ambak nis dagat mga sukintig paminaw kay nang luod sa iyahang uyab kay wala kuno paliti og milk tea. Uy, Ginoo ko. Gahapon atong gisgutan katuntuang nilayat sa kanang na ni ambak sa barko paingon dito sa kanang naang San Carlos gikan diri sa Toledo mga sukintig paminaw kay gitangtang sa trabaho og giaway sa uyab. Karon di naman say babae nga ni ambak sa dagat. Ni ambak sa dagat makasama kay nagsigi de in taon ni kasamang nistor og pangayo og milk tea. Unya wala man tagai og milk tea di nang luod, ha? So nga naman kung sumay nakakuhan in taon ang pananglitan og milk tea kasamang nistor nga naman nga ikapangluod nang naang di mawalit ang milk tea ay ikapangluod nang nagdahom ba ko nagtuo ba ko kasamang nistor o kanang naang mangluod lang katulang dili mabinlag ukol, ha? Aka na bang bahong kanon ba nagatuo ko ana ganan nga mohilak maingon nga kanang bataa uyab-uyab na nga kuan bata pa gani mohilak pa gani way kanon way ukol way kanang nang way bahaw. Ato ipakita ni mga kani amo ni makasama in taon ning bataa onyang gapos ani ang lungsod sa Katmon kani sus kunin tan-awon kay tanawa kanini mao ni kanini ang sus mga nagtan-aw na to sa tuan sa Facebook mao ni ay naminaw sa radyo murag kuan ni siya kanang daig ni diya sa daig in town may gani kay town siya mga kuan sus kusog pag yung kayong balon kusog kayong balon nilayat kaluuya in town kan mao ni unsa man iyahan ning uyab ning nitabang or kana mga nisuroy ra sana diha purting nga kuan purting kawas in town sa kuan o dili pag gini unta siya mo kuan kasamang nistor mo kawas marag dili siya mo kawas tingali kay kani pong mga daghang mo kay nananang insulada mo kay pero kay mura man og nagkuan siya kanang naa nga mura man siya og kanang yaha nga attire kanang pangligo man basi og maligo daw kay nga pasumangil ra mga anang luod gawa sa daig milk tea diri ta sa Katmon sa daig sa Katmon tanawa sus may gani ka na rescue dayon abot may gani kinapas mabaw kakuyawa anino unya unsaon pa og kanabang pananglitan og lawom pa nya kusog ang balod pero akong gitan-aw ba nga kanang bisa ka man nagtan-aw sa Facebook karon tan-awa ra gud iyang gisuot ani nga babae ang gisuot sa babae murag pangligo man pangligo nga babae di baka ni nga namo ganahan ra gid siyang muligo unya dala na lang pangluod tingali mo lang tingali giras luoy kayo luoy putaan ni kasamang nistor kay mabaw ra ba unsa man ni ambak ba ni sa dieta taas ra ba ni nga daik taas ni nga daik no unya kaning mao nga babae medyo taason ni gamay unya sabihon o gamay sad makasama unya may sexy pod sexy o gamay unya straight og buhok kana di kuno day lingi kuno gamay day kay si kasamang nistor ga sige tan-aw diha na siya may kuan di ay sa may seawall na ayang gilayatan nilayat sa di nga may seawall makasama so unya may gani kay nay tao dito may gani kay dili ni gabi ba dili ni ngit-ngit makasama na tanawa atong kuano ni dunya ka na magkuan ba may gani kay nakita sus giaswat ko siya bukat ra ba nagpabukat ko siya isa man ning nitabang yan ning uyab or dili ning uyab basig iya ra sad ning kuan basig iya ra sad ning uyab kay no tagahi kay siyang kuanon muna ikaw kasamang Miller Bacalso o makauyab ka palitin yung milk tea
Unya taas gamay, unya siksi. Siksihon nga pagkababae. Ano mangwa man din tao, tinuod manggaling na nga milk tea mo'y nakaingon. Paman paliting nga na mo'y milk tea, kanang ng milk tea na mo na kamot 100 tingali. Iya tingali ni kuya, puro sa bagan. Kaluoy maputing taon, oy. Pasig na nila sa ilaing problema. Nagi pasumangil lang sa kuan, kung pasig na ilaing problema ba? Kaya may kang milk tea ray na ingnan, murag di nagway. Pagkusong nga bahod, may ganin ka na rescue dayon, sus, pananglit. Mga marites sa diri, ay dagan sa kay mga marites, galinya sa mga marites. So giitsahan ni Ron o kuan salbabida, giitsahan salbabida. Sus. Kaning nani mga may mga babae na to mga naminaw. Mga nagtan-aw na to mga babae. Pero kamo diha, og di mo taga-agmate de mo, kuan de mo, magluod mo ambak de mo. Medyo bukat, oy, kano? Siksi ni baka babae, kano giaswat naman, i-fly. Bantay ka sa unang kasamang ni sir, patindugon ta sa tuang inikanan, tindugon, kana, bagan i-fly. Asukan ni, Unya ka na, usang mabutakas, nga maulaw ng butakas, kay daghaman tao. Pahawanin as mga tao, kay maulaw mo na mukawas. Maulaw na nga mukawas, kay daghaman tao. Kasi nahinayag, nag-ambak ka sa mga store. O ganang nga maulaw na na mukawas. Naunsa man in taon, oy. Mangluod ra, pero dili mo ambak og dagat, oy. Maton pa kasamang lisil mananangan, kana nga mangluod ra di ay di tagag-guilty, pero ayaw ambak, ayaw anang ambak. Isunan ka na, pero duda na ko ano ba siguna nila na ingnan. Doon na tingali nila yung problema, oy. Doon na nila yung problema. Nakani ay. Di man siya mukawas. Ang pagkawas, mo na naghan na kayo nakakita. Naghan ng tao, naglantaw. Onya, maayaw unta mo ambak ka sa manglisor. Kamaong mo langoy. Pero basin og tan-aw ra sad niya nga mabaw ra man ang inira ko mo ambak kay mabaw ra ha. Pero kanang naa nga kuan. Sus, kusuga ra mas balod gud kuyawa ani niya no. Murag bata pa bitaw kasamang mira batukan. Kanang bata pa ni siya. Sus, sumanamina ko sa radio ron, bantay mo ng daik or kanang siwol. Diha ni ambak. Niya, kung dili na mo taob, mugamay raman ang kanang nangkuan. Mugamay raman ang dagat. Pero kung kanang nang mutupong na siwol, pero taas nga bay kasamang listo. Taas nga bay, 60, Kung pananglitag at kuha ni Kuya, ingon ani. Mangutang yung puy para mapalitan ako milk tea, oy. So atuan ning tan-awon karon sa Katmon bagid ni siya nahitabo kay basta kay ang post makasama ang gapos ani ang lungsod sa Katmon karon. Mao ni ang gapos ani, so asa ni nakuha sa lungsod sa Katmon nga post nila unya Cebuano raman sad ang istoryahan gon. Unya di kapsunan dito nga kanang na ang nilayat kuno kay wa tagaig milk tea ng luod, Nagway og kuan, kanang nagpahununga sa dong, kanang na ang iyang audio dong, kanang na ang gawas lang tingali kasamang mistor o kanang na ang kana bang nanga
Kamantay ka na nga, gawas lang nagoy og nga, nya dili nimo taga kay kana kunong nga, og dili na tagaan nimo mo na makuha ang bata. Wata kay balo basig nga ni pero basig nga ba nga kamantay kay ingon nga kanang na may kana istorya nga makanang lami kayo nga kanang lang unsay ganahan kanon sa kanang naang nga imong ihatag ka sa mang Nestor nga sa kasagaran pa nga manggaman kanang manggang hilaw palit sa kaditog manggang hilaw ana kay dili man sad mo sugot og mo palit kag manggang hinog kato mang yung manggang hilaw nya maingon sige kay kunin pahinggon. Pero kaning ni dili ta sigurado ane kung tungod bagos milk tea pero mo may istorya sa gapos nga tungod kunos milk tea ng luod na pero basig dunay laing problema basig gaaway ni uyab unya pasumangi lang milk tea unya sad-an ding uyab kasamang Nestor kag ako'y uyab unya ingon ini ang ingon ana nga imong uyab mangayo rag milk tea wa nakabot 100 siya rog yung dili kaka tuga-tuga magpanguyab di man kakapalit og milk tea. Pero basin og timbitay pod sa nangayo. Basig timbitay sad, na basig timbitay sad ka sa mangkin unya kay balo betag timbitay nya kana 50 pesos na to nga kwarta. Amos ginawa entaw na tong budget ana, amos ginawa kuantag tindahan mangayo ta dito tag naabay tag jis nga bihon. Muna nga kaning ni basi ra gyud ni mga sukin tigpaminaw sa page sa gipost sa kanang na ang lungsod sa Katmon karon ha. So mo na nga mo ni kuan kay lisod sa kayo ako mo di ta makatuo ka sa mangkin oy. Kay basi bag kaning niya binuang ra ning ingon nga wa taga eg milk tea kay mo sa ga-viral naman uning milk tea ron. Ana may uban nga mangluod kag di ka tagaan ay mangluod ana pero kung kag bahig milk tea lang pod. Murag di po tingali. Oy, di po tingali nang imo ambak yun kay pakamaba na lang pod sa imuhang kanang pakamaba na lang pod sa imuhang kanang pailob og moambak ka. Ha? Unya moambak ka diha unya pananglitan ro okay rag moambak ka diha ka sa mang Nestor kana iyang giambakan kay mabaw ra man. Okay ra ni giambakan nimo og mabaw si bako palay og lawom na diha na disgrasya. Sumaw na nga ang kuan in town ay bay in town kuan kayo amo na nga mga laki kanang na nga kuan lang dagway og mahimo og banlitan og timbitay na lang sulti na las tinuod para ang babae imong uyab makasabot ra nung ka nga magpa astig-astig ka den dunay kwarta nya di ka kapalit og milk tea murag mangluod sad at least ang babae mo sabot ra man na kay kaning babae masinabtanon man kaayo bisan bitaw sa kanang mga laki nga bisan unsaon imong mga bulatik ang babae ang babae kasamang Nestor mo kuan man gyud kanang naa nga mo sabot man raman nya. Kalami sa inyohang relasyon ha. Lami kuno kang relasyon kasamang Nestor basta sagulan kuno kanang naa nga mura og ang relasyon kuno nga kanang naa nga dunay away-away ana murag dunay latik pero nindot jud kuno tong relasyon nga dunay gamay gitik-gitik ha. So mauna nga matod pa nga na-rescue na kining ni ang mga babae o niya safety na in town no so mo na importante diha nga na-rescue na ang babae safety na o niya basin og naulian na sad ning iyahang pangluod kay basi ang katong mga nag-rescue mo ni palit og milk tea na lang ha. Sunan ka nga gikuan gud unta sa gitabang sa rescue. Ha? Sa man ni uyaban niya or kani rescuer ba ni kay na may dala nga salbabida. Pananglita gitabang sa padili gid sa mo kawas. Paglantaw ni mo kawas kay puti naghanan tawo na nangana kita. So mo na to nang hatag pagtagad ron. Unya sige so kanang na at least na kuha na ang babae kanang naang na rescue na safety na ang babae pero mo nang atuan ning imbestigaron kung tinuod bagyod nga milk tea ang hinungdan sa pagpangluod kay milk tea bagyod o dili kanang naang kuha ni at least kuha na ang uban mga uyab rod og mangayo gani inyong uyab unya tan-aw nga wa gimo ikapalit prangkahi lang kay kanang babae mo sugot ra man na importante ayaw na milk tea kanang gitik-gitik lang kay lami na usahay.
So mao na nga at least ko na tingali ni naulian na ni hala may kay gipalitan na lang nig milk tea taon. Palitan nag milk tea ayaw intaw no ayaw igibaylo na yung kinabuhi oy. Nag-ambak-ambak mo diha unya kanang uyab wa pa nay klaro og mobay mong igdayon. Wa pa nay klaro diha kasamang Nestor mo na ayaw kay nagtaas pagkakaugbaon. Do na pay mga pamilya ninyo hunahunaan na intaw nyo maginikanan. Kini mga bata na sa uban mga bata ron nga kanang naa bitaw nga buwagag uyab masakitan dayon. Ala sakit-sakit kunuhay sa dughan kay mauna nahiubos ayang uyab pastilan in town. Asa mo na ego na ning kantaha. So mauna nga dili gani makakuan og milk tea. Palitin na lang usa ka buok kuan, palitin na lang usa ka buok ice candy. Mo na giingon nga ice cream yummy, ha? Ice cream good. Marisip mo bang batanon lagi ron? Baka ganang kuan lang kanang naa nga palitan. Maura man tingali na murag lami pang ice candy kasamang ken, ha? Murag lami pa ang kanang naang ice cream lamay aw ice candy ba? Lami pang ice candy palitan nimo ice candy barato ro man na namaka ng pidang na may baligyang ice candy ka ng pidang 5 ro man na. Ya parisa nimo na dag binoylos badak kadaha diha, ha? Parisa nimo nag binoylos sa kanan ng kumbo baka wa na lipay na oy. Day bawi lang ta sunod day ha nya puhapon dala nimong hawlo-hapuhap sa buko-buko kasamang Nestor, ha? Syaro. So mo na nga kuha na lang kanang naa nga sabto na lang na kidili man tanang panahon nga atong uyab labi na og mga estudyante pa, ha? Kanang naang labi na og estudyante pa kasamang Nestor di man ta maka ingon nga daghan gyud og kwarta o baka trabaho minimum ra sweldo mos ginahawa sad, ha? Nya naapay pamilya nga gi suportaran sad. So muna ako ni lang panlitag ganahan gyud siya og milk tea nya wa kay kapalit nga palitin kay skindi. Nya palitan kay skindi samtang kan kaon imong kanta-kantahan og kanang naa nga milk tea good. Imbis mo kang ice cream yummy, ha? Nya milk tea lang, milk tea good. Kanta-kantahan dayon nimo diha kasamang Nestor, ha? Wala okay na na, ha? Pilar gyud diha kasamang Nestor ay suhito kaayo ni. Onya matod pa nga lami man ang milk tea kay naa may kuan sa kanding sa may Jason Villarminte. Onya kini mga babae kung naa lang gyud ko kung makauyab lang gyud ko dili gyud magmahay oras-oras minuto lagi iha ko ng palitan og milk tea matod pagkasamang earn tirans, ha? Nahala sige mo na nga kanang naa nga kuan na kanang naa nga kuan nilaga milk tea oy kay gitik-gitik ra nagamay god, ha? Makuan ra lagi na maulian ra nang inyong kuan, ha? Okay, onya matod pa nga nawala gyud ako ang katulugon sir kay nalingaw ko si imuhang ka mita kisama ni kisa si kasamang sa Bohol daguhoy dinhi. Okay. So arita bali ato ang ipadayon sad mga sukindig paminaw. So kanang na at least na rescue naman na babay. Na rescue naman. So muna nga yung mga uyab ko na lang kanang alam-alami taon unya. Ayaw lang pug sika-sika ibalungot tay kwarta. Watay kwarta pag kuan milk digug ka. Ayaw kanang kuan nilang alam-alami lang ha am-ami lang inyo mga uyab kay para nga dili in taon pod mahiubos ninyo, ha? Kay lisod kayo nga mahiubos na unya kanang na ang matablaw tag sinalom ana in taon simbako lang.